Psalms 23. Ang Psalms 23, mga igsoon, na aran ni siya ay unom ka bersikulo. Muna atong kuhaag pagtulunan karon. Nana ba mo? Amen? Ang Ginoo ang atong magbalantay. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay og walay magkulang kanako. Verse 2. Gipapahulay niya ako sa mga lunhaw nga sibsibanan o gitultulan niya ako sa tin-aw katubigan. Verse 3. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon, tungod og alang sa iyang ngalan. Verse 4. Bisan pag maglakaw ako sa kangit-ngit, nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok, kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako, pinaagi sa imong sungkod ug bunal. Verse 5. Giandaman mo ako pagkaon at ubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo og lana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo o gugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi. Og magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Magampo ta. Heavenly Father, thank you kaayo Lord nga karong adlaw Ginoo. Imo na pusad kami nga gihiusa aron sa paghimaya, pagsimbag, pagpasidungog sa imong ngalan. Lord, ang among pag-anhi dinhi, pagsugilon sa among isig katawo amahan, nga dunay Dios nga maayo, gamhanan og nagpangga na higugma kanamo. Dawata ang among pagsimbag, pagpasalamat. O karon himo nga usab nga madinawaton mi sa imong pangapagbadlong. Himo ang imong mga pulong o direksyon o paglaom nga magtulid sa hiwi namo nga mga pagkinabuhi Ginoo. Himo apod o Lord nga ang among mga kasing-kasing makat-on sa tinuod nga paghigugma, pinasubay sa unsay imong mga pagtudlo. Tabangi usab kaming mahimo ming gawas nun sa tanang mga gapos nga nias among mga kinabuhi o Dios. Mabuak ni sang ngalan ni Ginoong Hesus. And thank you, Father God, nga ang mga Egyptians, amo mga kinabuhi, ang mga old self namo nga nagagukod sa amo, dili na kiniigkita namo o Diyos tungod kay hingpit ang kabag-uhan nga imong gihatag kanamo. Thank you, Lord, nga imong pasabton ang kada usa namo karon. Sa mga nabugatan, himua ang imong mga pulong, maghatag og kagaan og paghupay sa mga kasakit Ginoo. O himua sab ning dugang makapalig-on sa among pagtuo, pagsalig, pagpangalagad kanimo, niining panahuna nga nagpuyo kamis makaluya kayong mga panghitabo Ginoo. But walay usa ani nga maka-move namo tungod kay ikaw ang Dios nagauban kanamo. Amo kang gihalaran, pasidunggan og pasalamatan. Dawata o Dios ang among pag-ampo og madawat namo ni pinaagi sa gahom sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among hari Dios, ug maoy nagluwas kanamo. Amen and amen. Magapanglingkod ta. Unya atong palakpakan ang Dios. Ayaw ragta bagpakpak tong gagunit sa bata kay mahulog ang bata. No? So, karong adlaw mga igsoon ang atong pagaisgutan, giuluhan siya divine protection and discipline. Divine protection and discipline. So, gibasa nato karon ang salmo nga gisulat ni David. Kinsa ni sa David mga igsoon, usa ka banggiitan og iladong magbalantay sa mga karnero. Dili na malista ang mga lobo, ang mga daotang mananap, ay mga manunukob. Mga leon nga iyahang napatay, giabog tungod sa iyang pagpanalipod sa iyahang mga karnero. Unya, dili lang kay gihimo niya ang pagpanalipod nga kanang responsibilidad kundili tungod kay duna siya'y gugma sa trabaho nga iyang gibuhat. In fact, si David ani nga time wala siya'y sweldo. Neglected siya ani nga time tungod kay dili siya usa ka hilimuong sundalo nga pagkaklasing pagkatao. Gamayon man ni siya. Alkansi lang tong iyang mga maguwang kay niingon man ang Bible nga gamay siya nga gwapo. Murag si Pastor Jonas.
Salamat kaayo sa mga nagsuporta ha. Dasig-dasigon na tatong kagalingon mga igsoon. Hello? Unya, mao na nga, magbalantay siya karnero sa taas nga kapanahunan sa iyang amahan nga si JC. So kato pag yun ay nga karnero, dili iya ha, kung dili sa iyang amahan. Nakuha na to? Wala siya'y barkada. Siya rausan ito. Siguro ang baho sa karnero, pareho na niyag baho. Kabantay kag mamaligya kag feeds. Feeds sa manok, feeds sa baboy, mga tahop sa baka. Inigawas ni mong tindahan, baho na po kang feeds. No, kabantay ka na. So si David, mga igsoon ni mong sabton nga, ang iyang baho, halos na pareho na po sa mga karnero. Baho siyang hagunoy. Away, hagunoy sila, ano? Ibutang na lang nato ni Kogon. Waga pa'y Kogon dito sila. Unsa kay naa dito. Basta kay magbalantay siya. Wala siya sweldo, wala siya barkada. Natawo siya sa panahon nga wala pa'y flashlight. So kung panahos kagabihon at takihon niya mga karnero, siguro sunog ning kilay niya magdaladala siya aning lukay or unas or mga laya nga sagbot mo iyahang dagkutan or kanang sungay sa karnero nga butangan og lana sa sulod, butangan og pabilo mo na iyang gamiton, mag-iwag siya. Asa ning karnerong gatiyabaw kay gipaak na sa leon. Knowing nga kining leon mga igsoon mo atake ni dili ni binagsa. Grupo-grupo ni. So grabe jud kayo ning ka David ani nga kinabuhi. Ato nang i-highlight ha kay para masabtan nato nagayo. Unya niabot pag yun na sa punto mga kapatid nga siguro si David may mga galos sad ni, may mga pinaakan. May mga na-disgrasya sad ni siya. Kaya imagine ako no. Magbalantay kag karnero, unya imong gukdo ni perting daghanang leon. Unya ang pinaka dako raba nga leon og pinaka hingkod mo timbang na siya 435 to 450 ka kilo. No? Una mangita mo amigo kanang ingon anak. Lamin na himuog bodyguard no? Og magmayor ka, ayog, pangita atong, katong mukuyog og langoys, mga buhaya. Manggukod og mga leon, maubirtik og dagan sa kabayo. Na? Muna'y pangita maghimo, magkuhan kag bodyguard. And then, dugang pa nato nga masabtan mga igsuon sa kabatanon ni David, wala siya naburingan sa kinabuhi, bisag wala siya TV, wala siya Facebook, wala siya YouTube. No? Wa gyud siya giburingan. Wala siya gilaay sa iyahang kinabuhi mga igsoon tungod kay gipangga niya ang iyang trabaho. Ikaw ug ako kung pinangga nimo ang naka-assign sa imuha nga buluhaton mga igsoon di ka kapuyan. Masweldoan man ka diha or wala dili gyud ka kapuyan. Pero kung dili nimo gipangga ang imong trabaho, dili nimo gipangga ang imong pananom, dili nimo gipangga ang imong pagpanghayupan, dili nimo gipangga ang imong negosyo, bisag naa pa kay income, kapuyon ka. Kabantay mo anang mag-apply og trabaho, unya pagsugod og trabaho, kugihan kayo, bisag siya ay naka-assign nga manager, mangmap, jud sa salog, mangmap, manglimpyo og CR, kay bago pa siyang na-hire. Bisag manager siya. Oh, doon ay mga ingon ana mga igsuon, pero kung madugay na tungod kay dili niya love ang trabaho, love ra niya ang iyang income. Magsugod na siya og maoy siyang trabaho. Unya, dili lang kay kanaang iyan ang ipakita nga murag siya nay amo tag iya. Unya, musukol-sukol na so layon ko nilag tangtang kabayad man gina sila nako kay 30 years nako dire nagtrabaho. Madato gyud kog tang-tang-tangon ko ani nila. Marag ingat na anak na. Pero si David mga igsuon lahi kayo. Now listen to this. Si David makasabot kayo siya unsa ang gitawag og professional. Ingon nga pagka magbalantay sa karnero, bantay taan niya kay gusto nato katunan tanan. Ayo. Pero kung gusto kang naadjug kay usa ka buok nga ma-master nimo, you will spend 95% of your lifetime 95% sa imuhang
kinabuhi anang butanga arong mamaster ka diha. Ni kay karon namanday ka pagkaugma na mekaniko ka, pagkasunod ugma na singer na po ka, pagkasunod na dancer na po ka, pagkasunod adlaw nanahi na po ka, sunod ng daghana oy. Unya ang nitubo nimo ulo. Kabalo ko ana tanan pero dili ka expert. Mo nay mahitabo. So kanang uban ana mga sideline na nimo pero naa jud kay usa ka focus. Now, si David, expert kayo na siya kabahin og unsaon pag-atiman ang mga karnero. Because dili lamang ni kutob sa pag-atiman, naa diha ang gitawag nato, how to defend. Panalipdan po nimo, di lang man ni kaigo rang pakanon, imo pong panalipdan. So niya kay dili man basta-basta ang kalaban ni David. Dili rapod usa, duha, tulo, knowing nga sa kapanahunan ni David in the Old Testament, mas daghan ang mga leon o ang mga mananap nga manunukob kaysa sa mga tawo nga nagpuyo sa yuta. Ayo. Nga naman, gusto nato ng pamatud-an, ang tawo manganak og uskabuok sa usa ka kapanganakan niya. Di ba tama? Og maduha di twin. Usahay tulo, pero panagsara kay na, kalagmitan usara gyoy anak. Pero ang hayop manganak og tagpulo. Tag-unsi na rabot yung mga hayop o manganak sa usa ka tuig. Siguro sa usa ka tuig or mga duha ka tuig magsunod-sunod na niya. Kita usahay mo palta pag taglima ka tuig. So sabto na to kayo in Bible times sa Old Testament, mas daghan ang mga manunukob like lions and bear and everything. All kinds of animals nga manukubay mga igsoon. Daghan kayo ni sa panahon ni David. So lisod kayo si David. Usahay sa atong kinabuhi, daghan kayo ang pagsulay nga mag-aabot kaysa sa mga atong kakayahan. Walay pangutana ug nganong nasuwat ni David ang Psalms 23. Dili ta makapangutanag nganong ingana man siya naka-explain man siya ana tungod kay gawas nga magbalantay siya. Alam na alam ni David nga dili niya kaya ang pagbantay sa mga karnero kung siya pod mismo walay magbalantay niya. Kay dili lamang ang mga karnero nga iyang gibantayan maoy tulokbon apil siya. Moy nga baday ni mga leon hoy hawa dia David kay kanira imong karnero moy amo ang pagkaon. Nga apil mangyud siya sa tulokbon, tama? Unya daghan pagyo kayo so dili basta-basta ning ka David. So nabisi siya og atiman og ayo sa mga karnero, panalipod sa mga karnero, samtang siya sa iyang kaugalingon gipanalipdan usab sa Dios nga makakagahom. And mao nay atong giuluhan karon og the divine protection and discipline. Because ang protection og ang discipline sa Ginoo dili ni pwedeng magbuwag sa atoa. Dili ni pwedeng magbulag. That is why kung dili ka makasabot ani, pasination ka ni Lord sa personal na unya nga kasinatian, una pa ka makasabot nga sakto biya da itong gisulti ni Lord, sakto biya da itong pagbadlong, insakto man da itong wali, oy. No? And listen to this. Ang gigamit ni David dire sa iyang divine, sa iyang nasinati sa Diyos nga divine protection and healing, is iyang gi-illustrate nga naay sungkod o bunal. Di pwedeng usara ha. Sungkod o bunal mo ng protection and discipline. Katong bunal, disiplina to, ang sungkod, protection. Masabtan nato na ayo. So bayon una nato mga igsoon, Psalms 23, ingon ang verse 1, the Lord is my shepherd. Unya, kini gisulti ni Jesus, ningo si David, the Lord is my shepherd. Nitubag pod si Jesus sa John chapter 10, I am the good shepherd. And a good shepherd is willing to die. Alang sa mga karnero ngayang gibantayan. No? Kabantay mo anang mahisgutan dayo, no? Kana bang mga batanon pang kiligon tagtaman? Ayo. Di ba kanang imong uyab murag willing to die? Nga kunyari nagatiman sa imo, kunyari nanalipod sa imo, pero inigabot sa panahon. Matingakan di na mo text, mura nagwala, nagpakabana nimo o kanon kag leon. Kaya nga naman, naana po di ay sa ilaing gibantayan. Kani ato masuko na og mo heart ka atong naay nagpost.
Nakaroon pasagda na lang ka. Na ba mo diha? O, kitang tanan mga igsuon, mga shepherd puta. Bantay ta kay naapoy shepherd sa yawa. Ayaw ka paghimo sa imong kaugalingon, pagpahimo sa imong kaugalingon nga magbalantay tinugyanan sa yawa. Kabalo mo kinsa ning magbalantay sa tinugyanan sa yawa? Magbantay sa sayop sa uban. Pero ang magbalantay nga iya sa Ginoo, magbantay na sa iyang kaigsuonan o sa iyang kaugalingon o sa iyang isig katawo, aron pagtabang kaniya, pagtudlo kaniya, pagdasig kaniya. Dili kay imo siyang bantayan aron masayop siya, iduot hinuon nimo siya, dauton nimo siya nakaayo na noon. So ringo siya, the Lord is my shepherd. And listen to this. Pag ingon ni David nga the Lord is my shepherd, alam na alam niya. Nganuman, giunsa niya pagpanalipod ang mga karnero, maupod ang gibuhat sa Dios diha niya. Mubitang sabto na to ayo mga igsoon ang giingon ni Ginoong Hesus. Ang imong gibuhat sa imong isig katao, gibuhat nimo diri nako. Hello? Unya ningon diha sa verse 2, He make me lie down in a green pastures, and He leadeth me beside the still waters. Iya ko ang gihimo nga diha ko mag-standby, diha ko magpundo anang dapita nga naay daghang makaon masibsib. Matimo-timo, masima-sima. Diha gibutang. Sa lakton nga pagkasulti og naa ta karon sa kapanahonan mga igsuon nga lisod kaayo, naay pangutana na, naay pangutana. Kay tingali baon niya og nigawas ka sa sibsibanan ni Lord, og nangita kag imong masibsib, salamat kaayo sa testimony nga gihatag sa atong parent karon, sa atong mama. Kay mao tay eksakto kaayo nga example ani mga igsuon. Pag mugawas na gani ka sa Ginoo, sa iyahang pastor ngining giisgutan diri nga, iyahang nga pasibsibanan, sigurado na nang nangita na kag imong kaugalingong sibsibanan, tama? Sa pasibsibanan nga gibutang kas Ginoo, naa ang iyahang divine protection and discipline. Gikuraw kaniya sa iyang gahom. Naa diha ang sungkod, naa diha ang bunal. Pag mo gawas ka diha, disiplinaon ka ni Lord. Pero matingakag nga nung gipasagdaan nakakaroon ni Lord, tungod kay bisag unsaon ka niya disiplina, gahi jud kag kasing-kasing. And listen to this. Gibutang siya diha, sa verse 3 ningon siya, He restored my soul, He led me in a path of righteousness for His name's sake. Girestore ka nang naluya ta, gikapoy ta, discourage kayo ta, gidasig kag balik sa Ginoo, gigiyahan ka sa maong dalan. Padung sa pagkamatarong. Unya, tungod og alang sa iyang ngalan. Kabalo kag nganong proteksyonan ka ni Lord, kabalo kag nganong alagaan ka ni Lord, kabalo kag nganong giyahan ka ni Lord sa sakto nga dalan. Tungod kay mga taos palibot, kabalo sila nga karnero ka sa Ginoo. Then kung magbuhat kag maot dito, makita kanila, muingon na sila pagsulti, naa man lagi si Jonas, Christian man kana. Di kinsay naulawan nga pangalan, ang pangalan sa Ginoo. Maubitaw, nga kung magmodel ka og shampoo, unya nahurot na imong buhok, why mo palit sa imong shampoo? Gapatupi ko gahapon mga igsuon, gihimo kong Batman na tong manupihay mo niya akong kitabon-tabunan ka man. Pagsugod na ako pamastor, daghan pa manig buhok, ane? Yan ka na, masigi kag ka-stress, mga igsoon, yung kumut-kumutan, yung mga ulo. Ayaw yung kumutan yung buhok o mag-uol mo, ha? Nga na, no? Laban yung ulo, hiluton, pag yung ka, pambirahon ng buhok. Ikaw, wali-wali ka na mo. Sige kong kaigo, magwali ka. Nga na, pa doon ang manghilot sa imong ulo. Gihimo kong Batman, imbis ako nang giarin sa kong buhok, kato nalayang sundon og tupe, siguro bago po to siya. Gihimo niyang Batman, giuna niyang gihawanan kaning ako, diri mo na akong gitapunan na po. And pag-abot na ako, si Mami niingon siya sa iyang, si Nikizaya, Say, nana kay Daddy nga Batman. Nahawan no gayon ning akong bunang akong gitabon-tabunan, sak din na lamang.
Nung naabot man tadiha oy. Tungod og halang siyang ngalan, iya tanggi proteksyonan gigiyahan ta niya padong sa pagkamatarong. Pero pamati og ayo kay kining giya sa Dios padong sa pagkamatarong, usahay alang nato dili komportable ngano man naay bunal, naa pagyoy sungkod. Sakit ba nga kumuliko ka, kabalo mo kung say porma sa sungkod mga igsuon? Habog ni siya og mas taas pa ni sa gagunit niya, unya naa ni siya baliko. Sa tumoy, murag payong ba, nga na'y baliko. Nga kung ang karniro na suot-suot na dito sa ilawom, dili niya maabot, kay tuwa sa ilalom sa katunukan, iyang kuuton sa maong sungkod, kawitan niya og birahon pagawas. Kung natagak ba noon sa gahong ang maong karniro, iyang kawitan sa maong sungkod og birahon niya pagawas. Ikaduha kining bunal mga igsuon nga gamiton sa Ginoo sa magbalantay. Gamay ni siya nga bunal, di ni pareha gidakon atong sungkod. Munang magdala siya sungkod, magdala po siya bunal, kaya ang bunal mo ni iyang ilabtik-labtik sa sampot, sa mga karnero, aron mo pag muliko sila, labtikan na niya, bunalan na niya, aron nga mo subay sa dalan. Ayo, ngano po ka masuko kag tudluan? Ngano masuko magkagwalihan ka? Ngano masuko mangkaog naigo ka sa bersikulos pulong sa Ginoo nga kini nagpakita man sa disiplina sa Ginoo protection sa ato Yes, dili ni komportable para nimo. Labi na ang imong binuhatan supak sa gitudlo dinhi sa pulong sa Dios. So dili ka komportable ani, pero mas labaw niya kang dili komportable kung pasagdan ka. Pag natagak na ka dito sa ngipon sa leon, pag natagak na ka sa gahong sa pagpakasala, pag adto na ka sa sampinit nga di na gyud ka kagawas, lisod kayo ka. And imo makita sa divine protection nga gihatag ni Lord ang tulo ka butang. That is why kagabi kinagrabihan, kinadaghanan kagubot sa Lourdes. Kinadaghanan. No? Ningon ako ni Batan Andre akong giing ng kuwag pulis kay og di ni maminaw ako doon ay ipadala. Grabing kagubot. No? Biin na kayo. So, latoson ta, badlungon ta ni Lord. Kisa may badlongon ni Lord, kisa may gamiton ni Lord magbadlong. Siyempre, ang imong isig katawo, igsuon ni mga Kristiyano, imong ginikanan, ang pastor, o di ka magpabadlong, ikaw lay badlong sa mong kagalingon, lalim ba po? Sige, kung na be, sulay ko nung kuhag bakos, unya talikod, yung bakos sa imong sampot, ikaw hagahi kag ulo, mabuhat ni mo na, murag na makakita ni mo, murag mayon na, diferensya ni. So, nagyod siya gamiton. Tao po, naay gamiton, tama? Well, pantunon ta. Kagabiin, nag-pray dyo ko og ayo. Ano man, gihatag ni Lord na mensahe, ingot diha, si King Hezekias, gisulong sa hari sa Assyria. Oh, Lord, ano sa man niya? Mao dito mga igsuon, kay naay mga kaigsuunan nga, nagatinguha na tagpagpangalagad sa Ginoo, pero doon na yung mga magsulong-sulong po nato. Doon na po yung magagukod, doon na yung magapahinumdum na itong maningkamot, mabirat, balik sa atong daang pagkinabuhi. Abing inita. So, munang kinanglan na ito na nga masabtan o kayo mga igsuon. Kaya dili na ito ni masabtan pag ayaw nga ang Diyos gayod mo yatong magbalantay, kita mismo sa atong kaugalingon, mapariwara ta. No? Kanang mura na lang putag kita'y Ginoo og magkadesisyon. Mura na lang kita'y magbuot sa atong kaugalingon. Kung makadesisyon ta, murag kita ra insakto. And kaning tao mga igsuon nga naguna-unang siya ra insakto, dili gyud na makakaton hangtod sa hangtod. Because learning comes from hearing. The same thing sa gingos Biblia nga ang pagtuon nagagikan sa pagpamati. How come nga nahimo ka magtutuos Ginoo nga wa man kay pulong paminaw siyang pulong. So naay tulo ka butang nga gigamit dinhi tanawa padayonon sa nato makita nato ni verse 4. Yea though I walk through the valley of the shadow of death. Mao tong giingon ni ate kaganina nga naa siya cancer.
O na cancer survivor siya. Nasa'y cancer. So gamaan ni og kanta ay maybe 2013 after the earthquake or 2014. Gi-compose ni, adili ni, kaya naman ni dire, gisuwat ni kana si BJ Kaga. Katong gamayon nga tigdongdong gitarista ani sa jam, taga youth na sa Bool. Silang Pastor Abigail, basta kay sila na nga youth. Ilang ikanta ang Ginoo, ang akong magbalantay. Mao nang kanta. Walay magkulang ka nako. Gikanta na to na dire tama. Gipangitang rere sa YouTube. Lakos Bool pangita. Pangita niya YouTube o kinsay ka compose ani, kinsay nas Bool ato ah. Dini ito gikuha. Though I walk through the shadow of the valley of death. Kiningingon diha ana, though I walk through the valley and the shadow of death. Bisag maglakaw pa ka sa walog sa kamatayon. Ingon diha nga, I will fear no evil. Di ko mahadlok. Tanawa og ayon ning kaimtang ni David, I tell you, mas daghan ang mga manunukop, gutom nga mga leon, kaysa sa mga karnirong gibantayan sa nag-inusara nga si David nga tulokbon usab. Munang niingon siyang, do I walk through the valley of death. Bisag naglakaw pa ko, nga akong katunga sa lawas na anas minteryo, di ko mahadlok. Kay nag-uban ako ang Diyos. Ang Diyos mo ay magbalantay. Parang sinasabi ni David, kung ako nga magbalantay sa akong mga karnero, walay usa nila nga akong gipasagdan nga naan na sa baba sa leon. Gigunitan ako ang bungot, ang buhok sa leon, gibunalan, gikuha ang karnero. Labaw pa ang Diyos. Munang bisag gipaak na ka, naanak ka sa baba karon sa imong problema, naanak ka sa baba sa katalagman, naanak ka sa baba sa mga pagsulay, naanak ka, ang ngipon, nagapaak na sa imuha ang pagsulay, ang problema, ang kasakit. Dunay Dios nga nagdalag bunal. Kini nga sungkod gamito niya, kawitan ka niya kung dire. Pero pagka ikaw natukob sa kaaway, mo niyang gamitong bunal sa kaaway. Pero ang bunal, sungkod mo ito yung gigamit, ang bunal gamito niyang disiplina sa imuha. Munang the word of the Lord is the rod of God. Ang pulong sa Ginoo mo ni ang ilatos. Muni mo giyas, imo diri. Na usahay padadaan ta sa Ginoo og dili masabtan nga mga circumstances sa kinabuhi. Pagpaila nga kaniadto naglakaw ta sa pagkinabuhing murag kitay Ginoo. Tama? Kisa ba'y mo agree na pakpakan nato ang Dios? Praise God. Unya ningon siya. For thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Hala, wait siya. Ingon siya nga bisag maglakaw ako sa walog, sa kamatayon, dili ko mahadlok. Kay ikaw, nagauban ka nako. Unya sa King James, naingon siyang, your rod, your staff and your rod, comfort me. They comfort me. Imagine na, unsay comfort? Komportable ba dahil nang tudluan ka, latuson ka, gubo ni mong garbo? Ikon ka inigwale, komportable? Listen to this. Sa tinuod nga mga anak sa Diyos, komportable natong maigo tas wali. Amen? Because, dako kaayong kalautan o kalaglagan ang nasa unahan, so ang disiplina nga naakaron is comfort di ay ni sa ato ah. Munang sayon ra kayo paglikay sa kadaot. Pagkabalo ka nga kana disiplina gikas Ginoo. Yes. Sige ra kantang yes Lord, yes Lord, yes yes Lord. Padisiplinaon dili lagi mo yes. Pag mo ingong panalangin at ikaw. Yes, amen. Disiplinaon. Grabe no? Oh. And number 5, ang verse number 5 ningon siya, thou preparest
table before me in the presence of my enemies. Naaman dyan dire ning tawos karaang 5 pesos, be. Ako na testimony ba kay para makahibalo mo nga dili ta robot. Ako hadlok sad kaayo ko. Imagine di ko taga Lourdes. Unya pagsuod nako dire hala. Murag nahadlok kay ko ha. And then gapray ko sa Ginoo, Lord, murag kayong tawhana, masiguro yung motook na nakuara ba ning tawo? Nahinumdum pa ko nga tindog ko atong daplin gipauwangan ko gayog motor. Na sunod motor pa to, sunod ato. Basig pabutan tag time bomb. Landmine. No? Niso nagampo ko sa Ginoo, di ko malimot asa ko dapit nagampo. Wala pa ni dinhi church. Dito ko dapit sa kanang naikaraan diyang CR atong likod. Oh Lord, dinhi masiguro ko matapos ane. So nagpray ra jud ko sa Ginoo, Lord, saon na ni. And then ang giatag sa Dios kini nga mensahe ko siya. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Hala ka? Pagikan yun namog negros mga igsoon, gadungan yun mig pangaon. Nato ilang nanay. Nalipay gyud ko gayo nga mura ko nakahinumdum jud ko sa Ginoo nga grabe kaayo. Timing pa jud tong panahon nga grabe mura ko gihilanat nga naunsa ko atong time unya. Siya sige bisita nako. Abi ning tawhana. So thou anointest my head with oil and my cup runneth over. Listen to this. So dili lamang mga igsuon kay dunay bunal o dunay sungkot, duna pagyo ilana. And we know in the New Testament, ang lana nga giskutan is Holy Spirit. Listen to me. Listen to me. Ang karaang mga magbalantay nga mga karnero, ilang diguon og lana ang ilang mga karnero. Una, aron dili ni siya matukob, mapaakan sa mga malanga mananap. Kung dunay mga king cobra, kung dunay mga scorpions, pag masimutan nila na nga oil, kanang lana, nga gidihog sa ilaha, mo distansya sila o mo palayo. Ikaduha, pag kining mga karnero kay bawta, nga usa sa pinakadako nga negosyo sa kapanahunan mga igsuon sa Bible times, is mga balibos karnero. So ilaning pahiran og mga lana aron magsuot-suot ni siya sa mga katunukan, dili siya magapos dito sa mga tunok, mulusot ra siya kay dangog ang iyang lawas. Ikaduha, di madaot ang iyang mga buhok. Di magka-hair fall. Dili magka-split ends. Namatay nakuha? Ikaw og ako need nimo ang Holy Spirit. Di na ka kinahanglang maglakaw pang mayong tabi, excuse me. Ang mga banakon, ang mga kobra, ang mga espiritu, mga unsa ng inyong gipanghingalan di ang mga white lady, mga blue lady, mga green lady, mga kapre, mga duwende, mga kana sila mo palayo sa imo akong ang Dios, ang balang espiritu naa nimo. And bisan pa kung musuot-suot kas katunukan, ang sala, ang kahugaw mo sulay o gunit nimo, dili sila kagunit nimo kay na ang balang espiritu sa imo ha. And umon sa inaan nimo, ang yawa mo ani pagkawat, paglaglag o pagpatay, pero dili nila na makuha kay na ang ulana nga mao ang balang espiritu. This is the divine protection and discipline sa Ginoo. Pero daghang mga Kristohanon nga gasyagit amin, wa kasabot. Gusto gyapong magtakas-takas. Nalipay mo ayo nya kalit mo kasuko. Ngano man na? No? And then in verse 6, surely goodness and mercy. Unsay sigurado nga mosunod nato? Goodness and mercy. Kaayuhan o kaluoy. Natay kanta mga igsuon sa Tagalog, rumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Asa gikan? Mula sa timog silangan, hilagat kanluran, lahat ng tagumpay. Dapat nag-abot ni, nag-overtake ni sa ito, pero matingakag na unsa maning akong kinabuhi. Sige ra nimong hapakon, nimong buna, mga tagak nimong kilay, hurot. Naunsa man akong kinabuhi, naunsa man Ayaw lagi kakagawas.
Secured na ka, surely, ingon si Lord, surely, goodness. Mag-isgot ka, goodness, kinabuhi na ananitanan. And you know what? Sometimes, di ta kailagon sa ng goodness ni Lord. Kanang moingon kang, uy, na-flat ang akong sakyanan. Hello? Malasa po ni, uy, grabe yung inabuya, mautang, kadali, manunta ko. Sa unahan, di ay, na ay bata nga mulabang o kalit. Unya, sa imong pagdali-dali, mahit ni mo to siya. So si Lord, na siya'y latos. Hindi man ta kasabot, ana. Nga naman ang atong gitanaw kanunay, dili nato masabtan, nga kana di ay buhat nga maayong butang sa Ginoo, kay mas labaw pa unya kang maalaot, kung dili niya nahimuon. Ayo. Oh, salamat kay naay naminaw. So, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Asa ka magpuyo? Kanang word nga house, the house of the Lord. Ang kanang nga house nga gisgutan niya is the presence of God. Kabalo na ka nga ang pasibsibanan nga gipasabot ni Lord, kanang dapit nga naang iyang presensya. Munang mayong kang, I will dwell in the house of the Lord forever. Na ako sa presensya sa Diyos nagpuyo. Nga mga bata noon, mga babae mo, ingon, day, asa ka karon ga puyo? Tuas iyang kasing-kasing. Kaayong doklog microphone. Ayo? No? Yung manawag. Hello, de. Asa na karon da, de? Nas imong heart. Ah, kalame! Nami ano? But listen to this, ingon si David pagsulti, surely goodness, maghisgot na gani ka goodness, lahat ng ikabubuti sa iyo, magauban sa imo Then unsa pa, mercy, sa panahon nga makasala ka, kaluyan ka sa Ginoo. And ingon siya, and I will dwell in the house of the Lord forever. Ang sarap magpuri pag naang presensya sa Ginoo, no? Pero kung nakasulod ka sa simbahan, wala nimo na feel ang presensya kay na feel nimo to imong sala ganiha. Gahapon, sa sang adlaw, sa sang tuig. 20 ka tuig. Di ka maka-feel nga naa ka sa presence ni Lord, naa ka sa balay sa Dios. Pero lami kayong idayig nga murag pangiting-ngiti ka. Pa-smile kang magdayig sa Ginoo, bisag naa kay mga pagsulay, mga problema, kung ma-feel nimo ang presence ni Lord, tama. Mananingon niya, I will dwell in the house of the Lord forever. Biyaan ka niya, pero ang presensya sa Ginoo, di mo biyaan ni mo. Eskwela sa day, ha? Kana. No? Pasagdain ang mga sutors. Labi, nagdi, magtotoo. Oh, kapadayonon. So, walay lain mga igsoon. Si Lord, sabtan na to, ang principle, na siya'y bunal. Ikaw ba? Ayaw, diya. Kinsa din mga ginikanan nga nakasulay kag pamunal sa imong anak, pero ang imong anak, salon niya ang bunal niya balion, kasuway ko anak. Inigbunal ni mo, gulitan ni mo ang bunal niya balion, kaya hindi nakabunalan. Kasulay mo na? Oh, ang ako nga papa, kinadaghanan to siya, gisuksok sa amo ang lipak nga bongbong. Naitulo kasanga sa bayabas gasunod. Naay kanang gamay nga uway. Unsa na dinhi sa inyo kanang himuon og bangko nga magtuya-tuya. Uway gihapon. Ratan o unsa na diha. Isok-sok niya dito gamay ingani. Sakit kayo na. Wa mo katry ana. Ayaw mo uli di latoson to mo. No. Napay bakos. Unya, maingon na si Papa, kamo og magpabadlong mo, tanawa na, tanawa ha, tanawa. Sumutanaw mi sa bongbong, naa dito gipangsuksok niya ang mga bunal. Pero walay usa atong bunala nga nakabag-o sa among kinabuhi. Nagtubo ming gilatos, gitamparos. Nangabag-o ba or nanggahi og samot? Murang,
ikaw nga ginikanan, wise kayo ka kung ang pulong sa Diyos mo ay atong gamiton. Ayaw nang, namido kayo ang pulong sa Ginoo. So iniglakaw sa among papa kay padong naman sa trabaho, amo tong katkaton. Pangwao na mo ipanglabay, unya mangutanas, papa, kisay kakuha itong mga bunalare. Way manugaan. Kaya sigurado, Jog, ikaw may masurprise ato. And katong among amahan, mga igsuon, grasya, gipangga, ginmiatos, Ginoo, grabe gito makalatos sa mga. Kay balos siya, nga salon na mo ang bunal o balion, or mudagan me, mo nang ang iyang buhaton, usay magpubutan-butan, oy anak, dali na. Kay mauli na ta, kay mga nihapon ta. Buutan kayo, nangaligo miglapok. Pag nagunitan namin niya, huso na dayon ang bunal aring iyahang likod, gisuksok, ganihar akong tawag ninyong pangita ninyo. Pag-abot balay, panghukot pa dyan may usa latuson. Kay mga ikyas man may di may latuson. No? Unya gikan sa pagkagamay namo, gisultian gud me nga pag ikaw magbisyo-bisyo ka pulpog imong ipon. Pag ikaw magpulpog sa nagkadako na nausob na, ikaw magbisyo ka dapat na kay trabaho. Ngana na. Grabe. Susultian ka nako mga igsuon. Bisan pa, tanan nato nga effort, parang mahimong matino yung mga tao sa atong palibot, or sa ato ang, or kita mismo sa atong kagalingan. Wala kay mahimo, better to surrender diha sa Ginoo. Kay doon na siya'y bunal. Himuang ang imong pag-ampo, mao ang sungkod sa Dios nga mobiraan ang anak kanimong gahi, pagaygahi, mobiraan ang igsuon imong pagaygahi, muluwas ana. Unya pagdili nagyud, Lord, asa naman imong bunal? Kay bisag kadaghan na nimong kawitan atong sungkod birahon, mutakas gyapon, kawitan na sungkod birahon, mutakas gyapon, Lord, latos na ne. Latoson. Unya dihugon sa balaang espiritu nga maong iyang lana. Now listen to this mga igsuon, do na tayo dapat masabtan pag-ayo ani, ha? Napapa mo diha? Pag si Lord mo ingon, ibutang ka nako sa dapit nga naay pasibsibanan. Number 1, naa diha ayang proteksyon. Gikuraw ni niya sa iyang gahom, gilibutan, gipadiran ni niya sa iyang gahom. Number 2, naa diha ang iyang bunal. No? Ang iyang pulong, muna mo panton. And then, number 3, katong iyang sungkod. And number 4, katong iyahang lana, ang balang espiritu. Nasa ato So, wala ka na karoy problemahon pag naa ka diha sa Lord. Pero niya pa tayo dapat masabtan pag-ayo ani. Kung naa na ka diha sa Lord, naa na nimo tong upat, naa nimo ang gahom sa Dios na nalipod, naa ang balang espiritu, naa ang iyang pulong, naa ang bunal, naa ang disiplina. Pero kung wala ka kasabot ni ini mga igsuon, daw mura kag taong nagpuyo sa presensya sa Ginoo, ngawa kay balong, nga mauna na ang presence ni Lord. Or parang mas masabtan nato ato ipababa o gamay. Amen. Mura kag nagpuyo sa imong kaugalingong balay, nga imong feeling, di na imuha. Kabantay ka na inyong balay, o na imong bisita, labi nagdaghan kayo mo bisita sa imong balay. Or kadang imong na mga okasyon, birthday nimo. Unya katong mga nanglangyaw atong lain-laing mga dapit nga mga parinti nimo mutabok og mga dagat mo anas nyong balay diha sa inyo matulog. Ang mahitabo, ikaw nga tag-iyas balay, mura kag dili tag-iya, ug silang mga bisita murag maoy tag-iya. Munay mahitabo, sila mo'y tuas pinakakomportable, sila mo'y naay kanang ikaw, sulugoon ka na inyong balay. Ikaw may magluto, ikaw may magpakaon nila, ikaw may mag-prepare, ikaw may nga na ang mahitabo. And then pagpamanglakaw na si mga bisita, may ka, ay, finally, akuan, ako ning balaya. Oh, salamat.
Ma-feel na nimong daw, imo na ng balay kay ikaw raw sa. Walay magbuot, di mo dito, magsayaw-sayaw ka dito, magtamling-tamling, o maglakaw, magunang ulos. Ilalam imong ulo, maglakaw. Padong sa refrigerator, imong tiil mo iabre sa refrigerator. Why magbuot kay imuhan ng balay? Dunay daga mga Kristohanon nga ingon ani. Naa na sila nagpuyo sa presensya sa Ginoo, pero murag dili sila maoy tag-iya sa panimalay. Wala sila kay balong mauna din ang presence ni Lord. Nagpuyo na sila sa kinabuhing Kristohanon, pero wala sila kabalo og unsay matang sa pagkinabuhi diha. Siyempre kung nakas imong balay, kabalo ka kung say mga rules sa imong balay. Amen. O aning balaya, lights off ta, alas 9. Okay, so kung doon na pa'y magpasiga, ilong na lang. Amen? Wa mo kitag ilong gasiga. O tanawa ilong ni pastor, bisag magdungo. Siga gyapon. Napa ba mo? Daghang Kristohanon ngayon ana. Daghan mga nagtuos Ginoo nga wala nila na enjoy ang giingon dia, I will dwell in the house of the Lord forever. Wala nila na-enjoy ni nga presence ni Lord because wala sila kasabot unsay rule, unsang matang sa pagkinabuhi, unsay ang ayang sundon, unsa nga pamatasan ang ilahang ikinabuhi. Kung naa sila aning maong panimalay, nga mao ang presensya sa Ginoo. And I tell you, daw murata ani og mga iwon sa amoa bao, dress inyo ang bao, lungagan og tamnanan. Sa amoa ang bao, tortol. Daladalas yang balay. Bisag bugat kayo mo ng kapoy, kayo ilihok, pero wala siya nag-ool, kay kabalo siya nga usapon siya sa buhaya, or usapon siya sa iro, or unsang manunokob, iluwara siya, kaya di siya madudtan. Sulay ko nagpaak anang iwon, o kanang bao, kanang turtle. Ipaak ni mo ana, hurot imong ipon. Kita mo ana sa Facebook nga, kanang turtle, gikaon sa buhaya, iyan na lang giluwa. Lisag sa nga namurag bato. Ingana ta. Pag niya nato ang presensya sa Ginoo, makita nato nga murag manig lisod, murag dili ko komportable, gusto kong mahimong gawas nun. Gusto ko nga walay magbuot na ako ngano ding mag-TikTok kog mga kita na ng mga makita. Kung nganong naaman ni nganong daghana po po kaayo ni nga pagtuon ako. Ay, po kaayo ning among pastor. Po kaayo ni nga church. Ay mga babae, labi nas mga lalaki. Sa mga lalaki, wala dyan mo na ako gi-encourage mag-arios ta. Pero komportable ni mong kapandulan ka, ay mong hapon na. Nya sa mga babae pod okay lang, pero isa lang, wag mong daghanon og ayaw niya i-connect pa jud dire. I-connect mas ilong ng uban. Are na last dila na uban ano labyog-labyog na. No? So nindot po kayo nga formal katan-awon nga di po ta kahimo kapandulan. Amen. Ha? So, grabe kayo mga igsoon. Murag di ka komportable, ana. But listen to this. Usa sa pinakadakong problema nga na-encounter sa yuta sa Israel. Minaw tag-ayo ha? Ingon ang Ginoo Joshua, i-gather ang mga tao og paminaw mo kay naay last zona nga himuon si Moses. And it happens in the book of Deuteronomy. Kanang Deuteronomy, kanang word nga Deuteron or Deuteronomy, it means to recap, to review, retail, iusob og storya. Muna matinga ka, uy, naman is Leviticus, manong naabot man is Deuteronomy. Kay giusob ra na og storya. Anong giusob og storya? Kay ang giistoryahan, gihatagan sa balaod sa Leviticus, nahurot nagkamatay. So, need niyang giusop og storya ang tanan nga mga balaod diri nas Deuteronomy kay bag-o naman tong henerasyon. Og mao na toy kuyog ni Joshua ang mosulod. Ningon diha pagsulti, ang Deuteronomy chapter 28, gibalauran ni Lord ang iyang katawan. Inigsulod na ninyo sa yuta sa Kanaan nga mao ang mahimong Israel. Yuta sa Israel. Wala mo'y laing sundon paminawon ang ako rang gipanghatag nga balaod. Pero kung musupak mo sa akong balaod, muabot yun ang panahon papahawaon mo na ako sa akong yuta. Ingon ang Ginoo.
Moabot ang panahon nga palayason mo nako sa dapit nga akong gidad-an ninyo nga mao ang Kanaan. Kumusupak mo. So muna gisulti sa Ginoo. And then ingon siya, gamiton nako ang tanan nga mga kasakitan. Sulungon kamo sa ubang mga nasod, ulipunon kamo nila, magbuhis mo nila, taptan kamo mga sangla, taptan mo mga sakit. And then ang inyong mga lawas, panganon sa mga wild beast, mga mananap, mga lobo, mga leon. Sa katapusan niyang pagpanulti, niingon siya dito, pinaagi ni Joshua, listen to this. Ang mga nasod sa inyong palibot, dili nako sila papahawaon dayon. Kay kung tingalig akong papahawaon ng mga nasod nga, dili mga Diyos nun nga nas yung palibot, mahurot mo sa mga mananap. Mahurot mo sa mga mananap. Notice nga, ani nga time, pagsulod nila sa yuta sa Israel, ang yuta sa Diyos, daghan kaayo ni nga mga leon o mga mananap ning dapita. Mauna nga ang mga kaaway sa mga Israelita, mga Pilistiyanon, mga Kanaanon, mga Jebusihanon, mga Hebihanon, mga Hitihanon, wala ditso sa Dios nga iyang hotdon og papahawa. Kay ngano usa sila nga naglibot sa mga mahimong protection sa mga Israelite nga dili sila panganon sa mga leon. Dili sila pamatyon sa magpanaw sila sa kadalanan. Dili sila pamatyon sa mga leon kay naa pa may mga nasod sa ilang palibot. Daw bisan tuod ilan ng kontra. Dili sila komportable ana. Pero muna gigamit sa Dios nga mapanalipdan sila. Nasabtan na to? Munang matinga ka. Sige kag ampos Ginoo, Lord kuhaan ani. Lord ayuhan ani. Lord tangtangan ni Ginoo. Lord kuhaan ni. Lord ayuhan ni. Matinga ka. Lord ngano di ka kasabot. Pero one day you will realize mao di ay kay naa di ay. Hello? Gani sa ako Atong kano sa atong ga-practice dire ang jump? Hoybes? Hoybes. Nya adlaw anang adlaw init kayo bulad sa init. Nya paghapon na ga duk na pud atong bintana. Taurag screen kay mangambak ang mga bata dato. So pagkagabi anang mga alas 5 naka-feel na ko kanang grabing kapuya. Kapoy jud kayo kay kanang atong dita anad kaayo. And then timpla ko kape, inom ko kape. Unya niadto ko dito sa likod. Puno naman tong sudlanan ni Kizia sa iyang tinigom dito sa likod, tuunahan. Labayanan sa iyang mga kabalo na ta. So, naigisugdan dito kob-kob si Rek-Rek, pero iya tong ako man siyang gipabalhin dire sa kanal kay hawa da dong kay landong diha dire ka sa kay landong. So yang gibiyaan dito. Nya nalingaw na tibok adlaw nya. Niadto ko dito ako siyang giingnan ayo nag-apil-apil dire pahuway na dito. Ay nag-apil-apil. So hinahinay. Diha pa to mga pagsugod na nila practice sige ra gyapon ko dato sige ko. Unya sige kong gibati o grabing auhaw, sige ra po kong inom nga tubig. Sige kong inom tubig. Wa ko kay balo nga wa na ko naka-feel sa akong singot nga bugnaw na dahil kayo tong singota. O nya, mo to naka-feel ko nga, nga namang ni brand out. Dilingi ko dire, palong ang suga. Tanaw po ko sa akong suga, palong. Pero wa day ni brand out. So, gakuha ko sa akong pala, o nya, galakaw ko padong ane. Akong gibati, hugot kayo ang akong sinina nga maglisod ko ginawa. So akong giubo. And then nilingkod ko dito, ningon ko ni mami, timplahi sa gugatas, be. Ano man ka? Lain kayo akong kuto-kuto. Pero ngit-ngit ba, marag? Oh. Well, nag-inom ko gatas, si Pastor Rodnel gawali na dire sa mga young people. Ang atong lawas, ha? Mura lagi ako, kasabaan aron niya. Unya mo to nga, pagkatotoo na. Padong naman dod, wa na. So ang akong una-una, at least, og tabangon ko nila, kanang humot-humot po ko gamay. Kadali-dali kong panghinaw, hala, sinina na akong t-shirt, gailis na ko og short, wa na ko ng himasa. And then namutang na ko sa akong ilo, kay aron og tabangon po ta, medyo, kuan po gamay. Timing yun, igo na human. Gibutang na nako ang towel diri sa akong atubangan, gibutang na pud ang towel sa likod, gabukot na pud og towel kay gabaha nagyugtaman nga perting bugnawa nga galisod na ko ginawa.
And then kapugong ko sa akong kaugalingon, katindog-tindog ko dire. Sikog ingon milyon, ag white flower ni mo. O sige na ko, Lord, tabangi ko Ginoo, sa iluan ako, Lord. And mo na to, ilan akong hilot-hilot ato sa likod. Nagipang puga-puga na nila, and then lain kay kung kuto-kuto nga naunsa to siya. Unya, pagkahuman, nag-text si Nora, Nor, ayong gabi ideha. Gabi siya ka-text. Pastor, gikaog iro si Joshua. Nagani nakita, Joshua na pa'y sobra. Napaakan si Joshua og iro. Nangutan ako ni Joshua gapon, kapila kang giinjikan, ingon siya nga, kaunom. O kalima. Ingani, itugsok po dere, ano po, kay tistingan, ang sa to ilang giingon, Pastor, sakit kayo. Mao. Unya, taod-taod, na po niabot. Pastor. So, mo to na yung kamo sa isaka dito sa Isidro, kayo mo pahulay sa ko. Magsuka ko. Duty yapon, ako ng klase mi sa buong, nagpaiday, radyo kong padagan sa sakyanan, kaya og pakusog ko, muuyog, magsuka ko. So, pahinay lang. Nya klase. Nya uli. Gracias sa Ginoo na okay na po. Naman si Lord magbalantay na to. Sa atong kaugalingon, mga igsuon, ikaw ako, gitagaan po tagkaalam sa Ginoo. Pero usahay, dili na to ang gamiton ang kaalam. Munang ang ato nga gihuna-huna nga mao nga kaalam o proteksyon sa ato, wala na to gamita, mao hinuoy, maghatag na to kalautan. Napahulayan ito ka, di ka mo pahulay. Sige kag panaginot na matrabaho na mahuman niya. Napay ugma. No? Kasuway mo kingana? Napay ugma. So wala ka kabalo kung say rule nimo para sa imong kaugalingon. Wala ka kabalo kung say rule diha sa balay. Wala ka kabalo kung say unsay imong pagkinabuhi, unsay imong pamatasan, unsay matang sa imong pagkinabuhi diha sa presensya sa Ginoo ingon ka nga Kristohanon. Listen to this. Lala kayo ni. Balik ta pagsulod sa mga Israelite. Ni talikod sila sa Ginoo og nagpakasala. Sultian kanako. Dunay 20 ka mga hari sa Israel. 20 ka hari nagpuli-puli. Wala gay usa nila nga nisunod sa Ginoo. O kay ang hari wa man nisunod sa Ginoo, ang tanang sakupan sa Israel wa gyud misunod sa Ginoo. Ani nga time naubos na ang pauhilob ni Lord. Iyang gikuha ang iyang divine protection na apabata. Ang iyang divine protection iyang gikuha o gitugutan niya nga ang Assyria mo sulong. Ining tungura ang tanan nga mga kayutaan giangko na gikuha na sa taga-Assyria, ang mga Israelite ang katawan sa Dios gikuha na og gihimong mga ulipon sa mga taga-Assyria. Nahitabo ang giingon ni Lord sa Deuteronomy nga papahawaon gyud mo nako sa akong yuta og di mo mosunod nako. Sometimes hadlok ta sa tao pero wa tay kahadlok sa Dios. And ang problema sa taga-Assyria, paminaw pag-ayo. Ang problema sa taga-Assyria sa batanan inaunsa, pastor. Ilang gipapuy-an ang nasod sa Israel ug mga tawo nga gikan sa mga nasod nga wala nagtuog Ginoo. Gikan sa Babylonia, mga gisulti na dia mga igsuon. Atong basahon. Makita siya sa 2 Kings chapter 17 verse 24. 25. Yes, verse 24 and 25. 2 Kings chapter 17 verse 24, 25. Paminaw ha? So wala na gipanguha ni mga dinakpan ang mga taga-Assyria ani nga time. And the king of Assyria brought men from Babylon and from Kohath and from Ava and from Hamath and from Sepharvaim and placed them in the city of Samaria instead of the children of Israel. And they possessed Samaria and dwell in the city thereof. Tanaw na ko tanan, ayaw pag-una. Tanaw sa nako. Saan na itabo? Ang katawan sa Diyos,
gikuha sa taga-Assyria gikan sa ilang nasod. Gipulihan og mga tawo nga dili katawhan sa Dios, gipapuyo sa nasod sa yuta nga iya sa Dios. Perting sungota sa Ginoo. Napabata? Gikuha nila ang akong katawhan gikan sa akong yuta. Ug ang akong yuta karon gipapuyaan nila mga taong wala nakailan ako. That is why ang akong yuta ila na karong butangag mga Dios, magsimba na karon sila sa mga Dios o dili na sa Dios nga tinuod. Wala may katudlos pulong sa Ginoo. So ang nahitabo, bisan tuod sila nagpuyo sa dapit sa Ginoo. Sa dapit di na ang presensya sa Ginoo. Pero kay wa man sila kabalog unsaon nila pagkinabuhi. Unsang matang sa mga pamatasan ng ilang hupdan, unsay balaod anang dapita nga naa ang presensya sa Ginoo. Na disgrasya sila. Mao ni ang nahitabo in verse 25. And so it was at the beginning of their dwelling there that they feared not the Lord. Wala sila hadlok-hadlok sa Ginoo. Therefore, the Lord sent lions among them, which slew some of them. Mone, daghang problema nato ron. Naatas presensya sa Ginoo, pero wa ta kaila sa Ginoo, wala ta nakabalog unsay balaod sa pagkinabuhi nga karon ni anata sa dapit nga gitawag og Christian society. Mga Kristohanon ta. Pero ang nahitabo, mga igsuon, unsa? Murag sama nila. Nga nagpuyo sila sa presensya sa Ginoo, pero wala sila kabalog unsay pulong sa Ginoo. Kinsa ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, unsay kaya niyang mahimo. Wala sila kahadlok. Padayon silang napakasala sa dapit sa presensya sa Ginoo. Gipadadaan silang mga leon. Imagine, ani nga time, akong balikon, mas daghan ang population sa mga manunukob nga mga mananap kaysa sa mga tao. Sultian ka nako. Kanang imong problema karon nga giatubang, kung wala pa siguro ang protection sa Ginoo, dili ra na ka maoy maura. Dili ra na maoy mahitabo sa atoa mga igsuon kung wala ang divine protection ni Lord. Imagine na ang mission sa Yawa, John chapter 10 verse 10, He will come to steal, to kill, and destroy. Pero naay protection ng Ginoo, kaya nagka-problema tayo, latos ra na ni Lord. Pagsuway ra na, or maybe protection pud na sa imuha. Hello? No? O, dugang pat ang mga illustration. Kasi maning sakit, maning akong tiil. Muato manunta ko ron sa mall, kay naa ko'y paliton. Protection na ito ni Lord. Kaya pag-abot din mo dito, doon ay taong nakaatubang ni mo, unya gipasahan na kag-virus. Sometimes ingon ana, dili lang nato masabtan. Kasabaan pa nimo ang naghatag nimo kape kay sabaw ang imong gipangayo. Asa inyong manager na re? Asa inyong manager? Asa si Bautista? Asa si Jessa? Asa? Sir, unsay ato sir? Ako si sabaw akong gipangayo, ma'am, kapining ni abot. Sultiin na imong mga tao, pangtangtangan na, ipang-fired ni mo na. Di maminos customer. Ang pag-uli niya ni apilog prayer meeting, naghinulsol siya, Lord, surely kayo, Lord, nakasala gyud ko Ginoo. And then gisultian siya sa Espiritu sa Lord. And the Holy Spirit said, sabaw bitaw gyud tong imong gipangayo. Pero katong nag-serve ni mong sabaw, akong gihimong makalimot. O katong usang anay ni order og kape, ang maong kape mo ma-deliver sa imong nga table. Kay katong nagtimpla, nag-prepare sa imong sabaw, may sakit tong manakod og matakdan ka ato. Awayon pa nimong manager, no? Naay protection si Lord, pero usahay kita mo di kasabot. Nga naman, punong-puno tas atong kaugalingong garbo. Murata aning mga taga Sepharvaim, murata aning mga taga Ava, murata aning taga Babylonia, nga gipapuyo sa dapit nga nang presensya sa Ginoo. Nga wata kabalog unsay lihok sa presensya sa Ginoo, kay wata kaila sa Dios. Munang tukbon tagliyon, tukbon tas atong mga pagsulay,
tukbunta sa atong mga kagulanan. Nga naman, wala ta nasayod unsay balaod sa kinabuhing gitawag og Christian. Nang proteksyon ni Lord, nang bunal na ang lana, nang yang gahom nagtabon sa atoa. Pero wa ta kasabot. Munang mo ikyas ta og mugawas ta ana. Munang matukob ta sa mga circumstansya nga dili nato makaya mga igsoon. Ang 1 Peter chapter 5 verse 8. Gisulti diha mga igsoon sa 1 Peter chapter 5 verse 8. Naingon, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Sa Bisaya pa ningon siya nga, pagmaligdong. Kasabot mo ng ligdon, katahan ba? Daway siya mang lihok-lihok, daway siyang manulti, na ay unod kung manulti siya, dili pasagad og katawa, bisag way katawanan. Hala? Kabantay mo na? May tao pasagad katawa, bisag walay katawanan? No, dili mang hilabot sa uban, dili na siya mang libak, di mang daot, ligdong. Muna be sober, pagligdong. O nya, be vigilant, pag mabinantayon. Ayo, pag mabinantayon, because your adversary, the devil, kasi atong kaaway, ang demonyo, ningon siya, as a roaring lion, mutukob sa atoa, walketh about, naglibot-libot, seeking whom he may devour. Nagtanaw lang siya, kinsa ni Roy mo gawas sa proteksyon ni Lord. Kinsa ni Roy mo supak sa sugo sa Ginoo. Last nato nga gathering dinhi, gihisgutan nato nga ang pulong sa Ginoo mao ang protection nato, nga kung mogo biyan ka sa unsay gisulti diha mapahamak ka. Ang Yawa nagtuyok-tuyok siya sa dapit nga naa ang pasibsibanan sa Ginoo, naa ang sungkod niya, naa ang bunal, naa ang iyang gahom. Nagtuyok-tuyok lang ang Yawa na nangita siya paagi, nangita siya pagkakataon, kinsay mo gawas. That is why pag nigawas ka sa presensya sa Ginoo, pag nigawas ka sa balaod niya sa iyang mga pulong, dali, tukob na dayon ka. Matukob jud ka dayon. But grace ni Lord, gukdon niya ang kaaway, og iya jud kang birahon pagbalik. And sometimes we don't realize, kay mas lami mang kuyugan ang leon kaysa sa ni pastor. Tinuod? Kuyugan na ni pastor, sige raman tanan yang kasabaan. Mukuyog ta ni pastor, kanunay ram ta sultian. Mukuyog ta nang kuyog ta ni ate, mukuyog ta ni kuya. Kanunay ram tang kuanon. Di ta malipay. Na ato na liyon makuyog. Ayang saka direct. Ha? Tawa si Rick. Mo nay mahitabo. So ang Yawa mga igsuon mo na ningon diha pagligdong gyud, pagligon gayud. And sunod ningon siyang pagmabinantayon gyud ka. Kay ang kaaway nga mao ang Yawa nagalibot-libot og nangita lang gyud pagkakataon. Sultian ka nako 24/7 sa lifetime nato. Ang Yawa di gyud siya muundang og libot-libot. Huwaton kaniya kanus agyog kamo bigay. Kanus aka usay mga igsoon buringa po na oy. Kanunay na lamang ingana oy buringa. Musulay sa po kuno kog huway pangalagad be. Pahuway ra God. Na? 1 Kings chapter 13. Ni pahuway ra ang yang prophet. Naabtan sa tiguang nga prophet o giing nang balik ta kaon kay niingon ang Ginoo ngadto sa anghel nga ipaapas ka, gisultian ko sa anghel nga ipaapas ka pakaunon ka kay giuhaw ka gikapoy. Kuyog siya. While nangaon sila niingon ang tiguang nga propeta, nganong gisupak mo ang pulong sa Dios, di na ka mauli sa inyo o di ka dito mamatay, di ka dito malubong. Paglakaw na niya, gikaon siya sa leon. You see? Sa nagpadong pa siya dito, walay leon. Bisan ang mga leon nag-atang kinadaghanan, naabay leon, ni paak niya, ni patay niya, wala. Tungod kay naay protection si Lord. Pero ningon si Lord, ayaw hunong, ayaw balik, ayaw kaon, ayaw inom. Ni hunong siya, ni pahuway,
ni kaod, ni balik, ni pahulay, ni inom, ni gawas siya protection sa Ginoo. Pag mo gawas gani kag unsay gisultis iyang pulong, wa ko'y labot og nakamemorize kas tibok Biblia. Wa ko'y labot og naa kay gift of deliverance, mag-speak in tongues na kadiha or unsay pila na ka church ang imong natukod. Pag mo gawas kag unsay gisultis pulong sa Ginoo patay. Kuyaw ka. Disgrasya ta ani. So si Lord na ay protection sa ato. Gamiton niya ang iyang mga pulong aron ta mahimong mabinantayon. So here comes kining mga Israelita nga nasulod na dito sa Yuta, sa Kanaan, dito sa Israel, mga igsuon. Ilang gikuha ang mga Israelita o gipulihan nila sa mga taong wala nagtahod sa Diyos. Sultian ka nako kung niya ka dinhi pero wa kay pagtahod sa Ginoo. Kung naa ka sa Christian community or moingon ka nga Kristohano nako pero wa ka nakaila sa Ginoo, sigurado daghang leon mabot sa tong kinabuhi. Daghang pagsuway. And I kanta, God's not dead, He is surely alive, He's living in the inside, roaring like a lion. You know what? Jesus Christ is the King of Kings, and He's the Lion from Judah. Nga niya sa sulod nato, nagawr. Munang ang ubang mga leon, nga dili tinuod nga leon, ang mga demonyo, mga engkanto, unsa na mga tiaw. Gadagan palayo nimo kay naa nimo ang gamhanan nga Dios sa sulod sa imuha. But I tell you, ang roaring lion nga nasa sulod nimo ang Holy Spirit. Nagtudlo nimo sa pagpaubos. Pero kung ang garbo mo inaan nimo maoy nag-roar sultian tika, wala diyan nimo gipasulod ang Holy Spirit, Lord. Ang espiritu sa kaaway maoy naa sa sulod sa imuha. Munang ato jud ang i-overcome, lupigon gyud nato na, palayason jud nato na. Total. Kana nga layon nga nagpuyo sa sulod sa imuha, kana nga garbo nga nagpuyo sa imuha, mo nagabayad. Wala siya kabayad. Oh, mahal bayad ron sa apartment. Wala siya kabayad. Hawa ka na, lumayas ka dyan sa puso ko. No, amen? Now, agig pagpaligon. Sultian ka nako si Daniel gidala sa dapit nga wala dito. Dapit nga dili maoy gipili sa Ginoo. O kana nga dapit mga igsuon mong dapit sa Babylonia. Gikan sa Israelita gidala sila sa Babylonia. Pero si Daniel nakabalo siya unsay balaod sa Dios. Dito sa dapit ngayang giyatuan giingnan dunay kasuguan nga nagingon walay muyokbo og walay magampo sa lain nga mga Dios. Lain nga mga Dios gawas sa Dios sa Babylonia. Or muyukbo ba sa iyang mga higala, muyukbo sa hari. Itong larawan nga gipahimo sa hari. But ilang nakitaan nga kini si Daniel, makatulos os kaadlaw, muadto mong iyang kwarto, ablihan ang bintana og magampo. That is why ilang gipasakaan og sumbong og maoy hinungdan nga ang hari nga pinakasuod ni Daniel, hari sa Babylonia. Giimbestigaran Daniel, tinuod ba ni? And then si Daniel, yes, ampo siya. Unya bisan tuod supak sa kabubuton sa hari nga si Daniel ihulog ngadto sa langob sa leon. Iyang gipahulog si Daniel dito sa langob sa leon tungod kay duna may balaod nga giaprubahan sa hari. Sultian ka nako, bisan ang hari kung duna siya balaod nga giaprubahan, dili na siya maoy magbuot kung dili ang balaod na nga iyang giaprubahan. Munang bisag supak sa iyang kabubuton nga si Daniel itagak sa langob sa leon. Iyang gipahulog si Daniel. Kadunay balaod nga nag-ingong di pwedeng mag-ampo sa lain nga mga Diyos. Pero si Daniel nag-ampo mangyod sa iyang Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug may atong gisimba karon. Amen. So gihulog siya ngadto sa langob sa leon. Unya mo nga ang hari wala siya naguol siya og kayo og ningon siya, oh, Daniel, Daniel. Wala siya mikaon og wala siya matulog sa kagabion og sa sayong kabuntagon midagan siya og miadto sa langob sa leon. And verse Daniel chapter 6 verse 19, then the king arose. Daniel chapter 6 verse 19, then the king arose very early in the morning and went in haste unto the den of lions. Listen to this. Gadali.
nga midagan padung ngadto sa langob sa leon. In verse 20, and when he came to the den, he cried with a lamentable voice unto Daniel. Nagtawag siya nga masubanon ngayong dagway because nag-expect siya nga si Daniel di na motubag kay kulang ra nga gisnak sa leon. Estimated siguro 300 lions ang naa sa langob. Way kaon. Because kini nga langob, mao man ni ang gigamit nga murag kanang hukmanan, katong nahukman nga nakabuhat og sala dinhi man ni panglawog, estimated nga gidaghanon pinaka ubos 150 to 300. Dito gihulog si Daniel. And what happened? Masubanon siyang nagtawag, kahigala to niya si Daniel. Lingon siya, Daniel. And king speak and said to Daniel, "Oh, Daniel, servant of the living God, is thy God whom thou servest continually able to deliver thee from the lions?" Hilak siya. Daniel, ang Diyos ba nga imong padayong gisimbag gialagaran bisag pandemic? Bisag naay problema, bisag natay balatian, bisag natay kawaladon, bisag watay malungag. Ingon ang ari Daniel, ang Diyos nga gipadayon mo alagad, gipadayon mong giampuan, gisaligan, gisimba. Gipasalamatan, nakaimo ba pagluwas nimo gikan sa langob sa leon? Wala ningon ang Biblia na giluwas ka ba gikan sa leon, kundi langob sa leon. It means dapit sa kaaway. Dapit sa mga manunukob. Ngit-ngit nga kung magdaka flashlight sa pagtugdo ni mo niyo, gadala kag flashlight, imong flashlightan ang palibot, naniga ang daghan kayong mata sa leon. Unya nagkadul, unya madungog mong na mga dump truck nga na nagdahunog ang ilang mga tingog. Dito siya gibutang sa dapit sa kaaway. Una nabot siya sa Babylonia, ang dapit dili mao ang nasod nga yuta sa Ginoo. Sunod giulog siya nato sa langob sa leon. Ngit-ngit nga tuwa dito. Estimated gidaganon sa gutom nga leon. 150 to 300 ang gidaganon. Dito siya gihulog, walay kaon ni kay makakaon ra ni sila kon dunay magpakasala sa gingharian. And listen to this, dito gihulog si Daniel. Sultian ka nako, paminaw. Bisan kag ibutang ka des langob sa kaaway. Naata ng klaseng pagsulay, balatian, naata ng klaseng katalagman, gibutang ka anak nga langob. Basta kauban nimo ang balay nga gihisgutan sa Salmo 5. Dwell in the house of the Lord forever. Salmo 23. Kanang maong presensya sa Ginoo way mabuhat ang leon. Atong basahon. Verse 21, expectation sa hari na baliktad, akala niya wanay mo tingog. But in verse 21, then Daniel said, "Oh, the king, O king, live forever." Hala! Isa ba si gadam ko pa ko ha? Mata. Daniel? Yes! Mahal nga hari. Mahapag-sure ba? Ikaw lagi na, basig leon rin katubag-tubag. Wala siya nag-expect nga mabuhi pa si Daniel. But listen to this. Ingon verse 22, "My God had sent His angel and had shut the lions' mouths, that they have not hurt me, for as much as before Him innocency was found in me, and also before thee, O King, have I done no hurt. Tungod kay ako inosente sa ilang pamasangil na ako. Ang Diyos nagpadala og anghel nga maoy na nalipod sa ako." Muni ang tubag ni Daniel ngadto sa hari. Ikaw ug ako mga igsuon, bisan pagbutang-butangan ka, pasanginlan ka, tamayon kag ayo, kung limpyo ang imong pagkinabuhi, di ka angay mahadlok. Di ka angay mabalaka. Bantayi ang imong kaugalingon ug bantayan ka sa Ginoo, di kay magsige pamantay sa uban.
Sige tagpanugilon sa sayop sa ato isig katawo, wala na to gipanugilon ng atong mga maot nga buhat. Tao po, mauna nga kung ihulog na ta sa langob sa mga pagsulay, sa mga katalagman, lupig ta. And listen to this, nindot kayong pagtulunan ng atong makatunan. Si Daniel, sawa pa siya gihulog sa langob sa leon, mainampuon siya, amen. Kita, nahulog na sa problema, usa pa mo yung Ginoo. Tabang. Luwas ako. Gapaak na ang leon, usa pa kagaampo, Lord, ayaw kong ipapaak. Sakto? But si Daniel na asiyay gitawag og discipline. Wa pa siya gihulog ngadto sa dapit nga maawaaw, ngit-ngit ug naa mga leon. Mainampuon siya. Usahay makugihan na ta mo join og prayer meeting og natay problema. Ayo. Hala, naguol na nako tanan. And listen to this. Nagsugo ang hari mga igsoon nga si Daniel ipakuha gikan sa langob. This time behave kayo ang mga leon. Ga-fasting ang mga leon. No? Ang mga leon ganahan kay muka og cake. Ilang panglantaw ni Daniel. Ano man hindi man ni cake, turon man eh. Ga-fasting ang mga leon, di tana. Di ta ganahan na. Kabalo ka, di ganahan ang yawa ni mo. Kung ang presensya sa Diyos, uban ni mo sa tanang panahon. Amen. And so, gipakuha siya sa hari, mga igsoon. And nagsulat og balaod ang hari nga nag-ingon. Tanan nga nagpuyo sa akong gingharian, muila og musimba sa Diyos ni Daniel. Kana bitang lutuson ka, sulayon ka, pero imo ipakita gyud nga ikaw alagad sa Ginoo. Sila nga naglutos nimo og mga tawo sing palibot mo tinuod gyud ay nang iyang gisimba. Tinuod po na siyang magsisimba. Duha ra may ilang isulti, mo yung manang tinuod na ilang gisimba og tinuod po na siyang magsisimba. Or mo ingong tinuod na ilang gisimba pero di na siya tinuod nga Kristiyano. Hala! Oh, padayon sa ta. Human niya suwat sa balaod nga pasimbaw niya ang tanangging sakupan sa iyang nasod ngadto sa Dios ni Daniel. Lingon siya. Hain man tong mga tawong namasangil ni Daniel. Oh, verse 24. And the king commanded that they brought those men who had accused Daniel, and they cast them unto the den of lions. Them, their children, their wives, and the lions had the mastery of them and break all their bones in pieces all over. They came at the bottom of the den. Unsa ano ni sa Bisaya? Nagsugo ang hari nga kadtong namasangil nila ni Daniel. Mao karoy kuhaon apil ang mga asawa ug ang mga anak paminaw pag-ayo. Mao na nga kung mabuhat lagi tag sala apil ning atong anak ug atong membros pamilya apil lagi na sila. Many times na, si Akan, nagpakasala sa time ni Joshua. Kinsay napatay, si Akan ra, apil niyang pamilya. Munang kung doon natin buhatong mga tinaguan na rin nga sayop, ikaw, imo asawa, imo tibok pamilya, maapil. And here comes kini mga accuser na masangin ni Daniel. Gipatawag sa hari, og mga gihulog sa leon. Una, ningon ang Bible, wala pagani sila mitugdon sa yuta na bulag-bulag na ang ilang mga bukog og lawas tungod sa mga leon. Imagine ang mga leon to as ilalom, atang nadaan, gabangangan na siguro, mutugdon pa kasyuta. Di ba dahil ditsuon, kagbahin ako, ning kamot. Guniti diya, guniti. Gapinaakay na ng mga leon, wala pa sila katugdon. Ano sa'y problema? Ang mga tagalaing nasod nga gibutang sa dapit sa Ginoo, gisulod sa mga leon o gipangaon. Si Daniel nga gikan sa dapit sa Dios, gidala nga to sa dapit nga dili iya sa Dios, gihulog pa gyud sa layon, puy-anan sa mga illegal ka dire Daniel, ingon ang layon. Amuan ning dapit ni sulod kas among teritoryo. Angels burger jud kanamo ron. Pero sa diyang gihulog nas Daniel, I believe gisalo pa nis mga leon. Mo yung gibutang. Okay ka? Okay ka?
No? Siguro mga leon gaatang, paghulog niya dito siya tugdon sa mga, sa likod sa leon. Daghana na tagidugang, no? And then ingon si Daniel, ang Diyos nagpadalag anghel nga maoy ni badlong sa mga leon. Ni makaon. Sabon, makahilo ni. Sundrox ni, nga may alcohol. Ayaw kauna ni. So naabtan paglaing ugma, mas gigutom ang leon. Amen? Gipakuha siya sa hari, si Daniel. Unya karon, ang mga taga Babylonia nga maoy na masangil mo na gihulog, wa katugdon, bulag-bulag na tanan. Now, hopefully, masabtan na to pag-ayo sa atong pagpamauli mga igsuon. Nga bisag asa pa kang dapita, dili luwas imong kinabuhi. Gawas kung ang presensya sa Ginoo uban nimo kanunay. Munang ayaw baliwalaa ang iyang sungkod. Nga mubira ka dimo kung naa na ka sa sayop nga dapit. Sa sayop nga pagkinabuhi. Birahon gyud ka sa iyang sungkod. Ayaw jud nang balibari. Ayaw sa balibari ang iyang bunal nga mao iyang pulong nga ilatos, ibadlong sa imo, itudlo sa imo. Kay mao nay magdala nimo sa dalan sa pagkamatarong. Then ayaw sa isalikway ang bowl of His anointing. And that's the Holy Spirit. Ingon ang Efeso, ayaw yung pasuba ang Holy Spirit. And then ayaw yun o gawas sa pasibsibanan nga diha kagibutang sa Ginoo. Amen? Matinga ka. Nganong dalayuan man itong amua, pastor. Manong naabot mo ko dire. Maybe, kining pasibsibana mo gipili ni Lord ng arika, pasibsibon. Kaya daghag masibsib. Di bisan pagdaghang masibsib dito, kung di ka dito nakaasay, ibutang jud ka sa pasibsibanan. Nga diha ka palambuon, pauswagon sa Ginoo. And hopefully mga kapatid, masabtan na tog ayo, unsa kaayo si Lord. Pag-ingon niya sa John chapter 10, ako ang maayong magbalantay sa akong mga karnero. Wa joy makulang, tinuod nga wala gay makulang nato mga igsoon. Naa ang lana, naa ang gahom, naa ang iyang bunal, naa ang sungkod, ug naa siya nga nagapanalipod sa ato. Ato iduko ang ato mga ulo, mag-ampo ta. Heavenly Father, thank you Lord for the divine protection and discipline. Tinuod amahan, nga sama sa mga tawo nga gipapuyo sa yuta sa Israel. Wala sila nasayod unsay imong mga kasuguan, unsay mga pagkinabuhi nga angayan. Misulod ang mga leon, gipanukob ang kalabanan o kadaghanan sa ilaha. Kami usab og Ginoo sa among kinabuhi. Gipapuyo minimo sa kinabuhing gitawag og Kristohanon. Pero sa makadaghang panahon among gisalikway ang pamalaod nimo, ang imong mga kasuguan. Ang pagkinabuhi nga mao'y gusto nimo. Mao nga sa makadaghan usab nga panahon kami gitukob sa mga pagsulay, sa mga kawalan, sa mga problema. Pasaylo ami Ginoo. Sama kang David niingon siya nga giagaw niya ang mga karnero sa baba sa mga leon. Kami usab o Diyos, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga mao ang among maayong magbalantay. Makahimo ka o Ginoo sa pag-agaw dire kanamo, sa pag-agaw kanamo gikan sa baba sa nga pagsulay sa among kinabuhi. Tabangi kami Ginoo. Tabangi kami nga maglakaw sa imong kabubuton, bisag asang dapita, ikaw ang simbahon, ikaw ang saligan, og magkinabuhi sama kang Daniel. Bisan pag-ibutang mi, sa dapit tiin naa, naghari ang kaaway, sa dapit sa kaaway, dili kami mahadlok, ingon ka sa imong mga pulong, bisan pag naglatas kami, naglakaw sa walog sa kamatayon, sama kang Daniel. Wala kami angay ang kadlukan, Ginoo. Ikaw lamang, O Diyos, ang angayan namong simbahon.
Ang uban nagsalig sa ilang kwarta, nagsalig sa kaugalingon, nagsalig ni bisan kinsa. Apan ikaw, o Ginoo, nagasalig kami kanimo. Doon na tingali mga tao nga nagpuyo sa kinutaan nga mga panimalay, sa mga palasyo. May mga habog nga pader, may mga gwardya, may mga bodyguard. Apan bisan kon, nagpuyo kami sa simple nga taguanan panahon sa tang-ulan. Dili kami maadlok, Ginoo, because we will dwell in the house of the Lord forever. Ang imong presensya bisag asa, na kami sa trabahoan, na kami sa among balay, na kami sa simbahan, na kami sa bisan asang dapit. Ang imong presensya mao nga among house. Mao nga among puyanan, mao nga among shelter. Mao nga among pasibsibanan. And we will be blessed when we come out and when we come in. Sa dihang magawas kami o musuhod kami, na ipanalangin ani nga kinabuhi. Pasaylo mi Lord, usahay desperado kayo mi nga mag-ampo. Sa panahon o Diyos nga naas panginahanglanon kami o among mga kaigsuunan na sa mga balatian. But we don't know, wala minasayon. Namon kayo sama sa mga Israelite. Ang palibot nga kaaway, gihimo ni mong maoy panalipod nilang, dili sila maubos, dili sila mahurot sa mga leon. Tingali, kini mga pagsulay nga nag-abot sa among kinabuhi, wala pa namo ni nakita. But tingali, pwedeng mauni mahimong panalipod namo. Nga dili kami magpasigarbo ug matagak sa langob sa leon. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Manindog ta mga igsoon. Sama kang Daniel, walay laing angayan sa pagsimba. Ang Diyos lamang. Hallelujah. Ang angayan, Ginoo, ikaw ra. Ang mudawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos nga adunay gugmang hingpil. Kanimo lamang kami mosangpil. Ikaw ra, Ginoo, ang gamhanan. Sa bisan nun sa labaw ka sa tanan. Ikaw ang nagmugna niining langit ug yuta. Ang bantugan, Ginoo, ikaw ra. Baliko nato sa pag-awit ang angayan. Ang angayan, Ginoo, ikaw ra. Ang mudawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos nga adunay gugmang hingpit. Kanimo lamang kami masambit. Ikaw ra, Ginoo, ikaw ra, Ginoo, ang gamhanan. Sa bisan nun sa labaw ka sa tanan. Ikaw ang nagmugna niining langit ug yuta. Ang bantugan, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga simbahon kundili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw. Sing Ginoo, ikaw ra ang
ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga simbahon kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Walay lain nga simbahon, walay lain nga simbahon kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Tinuod, Ginoo, ikaw ra. Tinuod, Ginoo, ikaw ra. Pinakakusog na pakpak sa pagpasalamat. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father in heaven, thank you sa imong mga pulong karon. Salamat nga imong gitagaan mig seguridad. From now on, ang among kinabuhi Ginoo naa sa imong pasibsibanan, tinabunan sa imong gahom, gibantayan sa imong sungkod ug sa imong bunal, dinihugan sa imong balang espiritu ug ikaw mao ang pultahan, ikaw ang among maayong magbalantay o Ginoong Hesus. Dinhi ka namo walay magkulang Ginoo. Lord, panalangin ni Lord ang among mga kabataan, ang mga batanon nga niya, bisan sa mga kabataan nga masuso Ginoo. Salamat o Dios nga dili nimo sila pasagdan. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Among gibalik kanimo ang tanang dungog, pagsimba, pagdayeg ug pagpasalamat kay imo ang gahom, himaya, imo ang kusog. Dawata kini among langitnon nga Amahan sa pangalan sa among Ginoong Hesukristo, among mangluluwas kitang tanan nag-ingon. Amen. Amen. Hallelujah. Please be seated.